and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ocean 29. Di na mo siya duklon? Di na taga-duklon, promise! Di na mo siya bunalan sa botilya sa o? Di na taga-bunalan og botelya sa omi ko! Magigbuhag na lagi ko nimo! Tininood na ng imong gisultis nila? Omi ko! Nagapangita naman kog tambal aron magkaalkontra ang imong lumay nga gigamit namong mga babay. Lumay! Lumay! May gamit kag lumay, bebe ko? Lumay? Woy! Anong tao mo gamit mo kong lumay? Ayaw na lang pamakak Miko. Pero okay na ko. Di na ko mugukod nimo. Gusto na lang kong makikihigala nimo. Stella? Stella? Tinood ka? Miko, Papawayo na ko nimo. Di na ka magsamok-samok na ko. dili na. Usa na lang ka request. Oh, unsa man nga request? Makig-inom ka na ko sa katapusang hikayon. Kuan pa, selebrasyon sa atong panagbuwag. Oh, ha? Oh, wala problema. Kana lang di ay. O gusto ko nga magpuwat ang duha. Puwa? Uy. Di man taong ko ganahan anang puwa nga t-shirt. Uy, Stella. Anay ba? Kabitaw gyud nga. Puti gyud ang akong gusto. Katapusan na lang ko din akong request ni Mukod. Sige na, please. Sige na, sugot lang, bebe ko. Katapusan lang bitaw na. Sige na, sige na. Di na magkakamanukol niya, miss. Stella na lang. Okay? Oh. Please. Sige na, Miko. Gino? Mular ka naman ko paingin sa kawas. Magpalayo na ko din Oo. Magminyo na lang ko sa akong kachat nga Amerikano. Gusto si Mama. Mas maayo nga. Mas nindot ang akong kaugmaon kauban sa Amerikano. Lo? Ricardo? Ah, sige. Pero, oy, ako'y magbuot, ha? Kung kano sa ta mag-dates katapos sa higayon, Okay, sige. Ikaw ang magpuot. karong Domingo na lang. Okay, Domingo. Alas 9 sa gabi magpuwat ang duha. Kitang upat. Ah, Ha? Upat? Oo, kitang upat. Ako, ikaw, si Alden ug ang iyang pares. ako, abil ko? Anya, doon ko'y pares? O siyempre, date good na. Selebrasyon. Kinahanglan nga doon nagigay pares. Okay, sige. Kita-kits sa karong Domingo ha, my friend. Oh, sige. Bye-bye, my friend. Bye. Pantay ka karong Domingo, Miko. Magkabuang ka nagkukod na ko. Diyan? Pakitaan ka mo pares? Oo. Aron malingaw ka ba? Samtang mangita ka ni Ana. Dili mayo na magsigalag nahunaan ng Ana, oy. Pero di magi ko ganahan og laing babae, bebe ko. O bahala lang di ka ganahan. Kung sa Ang kang importante, nga doon na kay date ini ka Domingo. ana. Kung sa kang ana. Ha? Ay, kung hilap. ng ana. Ikaw ba, makaiskot kay ka Ana no? Dahil nagtuo ng luha ni mo. Di ko kapugong. Asam ta mangita og ako ikapares ni Domingo. Ay, kabala ka. Nahibaw na ko kung asa ta mangita. Kuyog na ko karang gabi sa resto bar na akong gidyutihan. Ano lang ka din ha? Dini lang ka. Himnalan ng usa ka beer ni mo. Kay sugaton uno na ako ni mga customer. Ay, ikapares ka na ini. Bye, bye ko. Ay lang ka ko pangitay ka dito eh. Ay, di na mahimo eh. Relax lang ko ka diha. Kaya mangita kong uyab para ni mo. Bugnawa din eh. Hello, Aldrin. Ako yung mong gisang pit, miss? Oo, ikaw cute kay ikaw gyud akong kitanaw. Tupad ko ha. Oh, kasikit ba ni? Uy, gwapo mo di kagpadulaan. Ay, patagkag-hiccup diha. Narap kay hubag diha. Oh, mau ba? Dooy, joker man sabday ka. Alden ko day. Dili ko sa Joker. Sa senador ko. Dooy, komedyante man sabday ka. Ay, na inyong pansayan din eh. Ha? Pansayan ba? Pansayan? Unsa man na?
Ako ang kinang magtuman ko sa sugo sa lawas, miss ba? Comfort room ang imong gipangita. Dili, pansayan. Pansayan. Mao ba? Kanang CR. Kana. Na-CR din eh. Tora dito alo. Sige, lawas na lang ng napita diya Liko sawa, o makita na nimong imong pansayan. Salamat ha. Go, go, go! Okay. Balik tayo na. Hindi ko mo na akong lubot. Noon sa mga babae ng napita, yung mga hapak magsampot. Hindi mamao ng mga lalaki. Una-unahon mga kayo. Kung niaptos lola din eh. Una, gipil-pil ng kamot at babayan na. Ay, mga pansayan din eh. Ang sa tingan, comfort room. Man din eh. Nenaswat. Kana tingali. Mo na gina. Ay! Sorry! Okay. Ay! Kalain mas. Ilang gitawag kong putrom din eh. Maghubo mo mga babae. Ato na ko sa gawas magpaabot ng baby ko eh. Unsam napita eh. Mga babae may naasiar. Bay! Well then, ano niya mo kasi gawas? Tugnaw na kayo dito, Sod. Ani lang ko din eh. Malingaw mo kong tatas mga suga. Niyan siya man. Kasi nabot mo si Camel? Kinsa Camille? Kinsa Camille ba? Ay, Camel, good. Kasi bang Camel ba nga, miduol mo ganina? Mo to siya mo ikadet, iniga Domingo. Di lang ko adoy. Manghapak ko sampot. Yan apa niyag tuslok. Ha? Sige, tuslok. Ako lubot, gituslok. Lain kayo bayanan ni. Lain kay mga babae sa syudad eh, luuray. Kay has, biyagin mo eh. Lahi isa sa mga babae sa bukid. Kaya nga naman din babae sa bukid. Mas nindot ang mga babae sa bukid. Ano naman? Di manuslok og lubot. Ang mga babae sa syudad, lubot. Gituslok ko. Ikaw, good. Abala ka. Hindi ka to, kay Paris iniga Domingo. Bahala na ko kay Paris eh. Ano ko tagay mga babaeng mangumot og lubot. O siya di ay, nagkumutan gede ka? Kumutan lagi. Dili matabang bayan na. Muragwati. Di mapuyo ang kamot. Aw, nahala. Waan lang kay kadit. Wala problema eh. Inyong sa nang date atong estila. Domingo na. O ikaw, Miko. Makapaos na gid ko nimo ining kayo na. Human mong inom ining lumay. Dili may tabong buhi ang takamiko. Ako ka lang. Mabuang man ang kalibutan. Kung magpuwa og t-shirt karon si Miko, say na gyud ni nga ako lang siya. Ako lang. Ang ngayon sa di ka ng puwang t-shirt biniko sa? Dahil na, Ha? Maana din, oy. Ang din lang. Eh, Katapusan panugon bito na sa imong kaninguyab. kok doon tagbakay, di. Lain kita na ni magpuwat ang duha, oy. Mura manuunog. Valentine's Day ron. Ang tusa lang nagod. Katapusan na bitaw na. Gusto besa ka? Ngayon nagpuwa oh. Sabi na, oy. Matag nayaw ini tanggo. Pero, sila yung bahin. Wow. Gusto ka. Karon nahibaw na gyud ko. Nahibaw na gyud ka. Kung ganong di ko ganahan ni istila. Lain man god. Buang mo na siya ma-in love. Muswerte ka. Naigugong bayas tila ni mo. Lahi ni. Maluhit taong ka. Maluhit taong ka. Maluhit taong ka. Ayaw na pagdramaan ng imong ana-ana. Samot. Iskot na ka ng ana. Inak na sad. Tabi mo sad ko eh. Sagdi lang ko. Pero kung mula sa kong kinabuhi ni si Stella, ay kamalaga. Ipasalig na ko ni mo. Nga seryosoho na itong pangita ka ng imong ana-ana. Ano sa do? Salamat. Ana. Salamat. Bita ko mo isgot. Akong baliho. Oy. Si Stella na. Hello? Hello, friend! Diyan ako sa restaurant!
Mo ba? Okay. Paingon na may diha, friend. Okay, magpaabot ko ninyo ha. Bye-bye! Waiter! Ang wine unya ha. Og tulo ka wine glass. Yes, ma'am. Kinahanglang ari sa kung tuo makalingkod si Miko. Kinahanglan gyud. Ma'am. Ni ana ang wine, ma'am. Ipisa na lang daan ang tulo ka baso. Yes, ma'am. Thank you. Og makalakaw ka na. Yes, ma'am. Okay. Miko, butangan ko naglumay ang imong wine. Human mo'g inom, ana. Ako na ang tag-iya sa imong lawas ug kalag, Miko. Unsam sa ning kananana, bay Miko? Bay, pagdadala din klasya sa mga lugar. Ha? Ako may kauban nimo, ha? Ayaw pa ilang first time pa nimo dinhi. Ha? Bitaw sa? Pati sa bintang tao. Doon ay mata, dunggan, ilong, ug... Tora siya. Tora. Uy! Nagpuwasab siya. Bangas ka. Askang na inatanaw na to, ani, oy. Kunindot ano? Nindot kitang tulo para sa kapwa. Pero, Murtag tatlong itlog ba? okay lang. Gi, Okay lang, importante nga mawaha na gining babayhanas kung kinabuhi. gwapa biya siya, oh? Gwapa lagi. Gwapa bitaw. Pero mamatay ta siyang gugma. Nadal na. Umano na to di salida. Hello, friend. Hello, Miko. Adili ka sa kong tuo, oh. Ay, ari lang ko si Mungwa. Please. Ari lang ka sa kong tuo. Ano lang kasi ang tuo, baby ko. Ako lang din sa pitswa. Ah? Ari ko suwa ba? Salamat. Sa man, nagka-order na ka? Uwa pa. Pero maayo tingali nga magpainit o na wine. Okay? Cheers! Usa na Okay. cheers. Usa na cheers. May inunon na siya? Uwa sa inyo. Cheers. Tanawa mong gibuhat. Muna cheers. Apil. Oh, Okay. muna cheers. Muna kong cheers. Ay, nainom na ka. Maayong pag-inom, Miko. Mayong pag-inom, friend. Hindi sa mga cheers, oh. Kahangas kong tiyan, eh. Isuga ni inunon na, eh. Miko, okay ka lang, friend? Okay na. Mag-order na tag magkaon. Waiter! Miko, sigurado ka nga wa ka malipong? Wa man. Murag kalipungan mo gubay. No, dili ikaw ang kalipungon, Aldrin. Si Miko. Dili ba, Miko? Di ay ako, eh. Okay na ko. Anad mo ko ng wine. Usa ka order ni ha? O kinisad bay? Aldrin, sige na. Pag-order na. Murag bituyok ma akong... Murag bituyok mang palibot ba, eh. Estilo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!